Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Pligirl o si Nonchalant. Ura magikumot. Patay mag-ingon. Babalion ko na tako na. Asa man siya? Ambot lang. May ito, tingnan ito. Hapon na. Hapon mo lang? Hapon mo lang? Bitaw, hapon bitaw. Dili mahimong dili pa siya mo pauli. Dili mahimong dili may magdungan. Dili mahimong muon na ta. Ano di man mahimo? Kay kasluno na mi. No! Sa miyagi, mingon ka kung makasalo niya mo. Unya karon kasluno na mo? Tarong ba? Mutuko ni mo di. Mutuo ka man o dili. Wala ko'y labot anak. Basta kay magpakasal na unya kami si Facundo. Makita nimo. Ano man tao mo pakasal mo, oy, ha? Aron ni salbar niya ang akong kadungganan. Ano isal pa naman niya? Tuwa sa nahitabo na mundo ha. Ha? Siyempre, natabo niyo doha, ha? Iya kong kipahimuslan dihang nahubog siya. Kasam na. Sa miyaging gabi eh. Sopa di, oy! Uy, naitabo niyo doha, kikibiyahan mo siya. Huwag magani ka makailis niya. Yan, maingon ka, pakaslan ka niya. Hagi na imong kamot. Ano ka? Imo makitabunan akong baba. Kumuton ko gid na. Kamot mo. Paminaw, kumuton ko gid na imong papa. Og dili kay tabunan lang kung dili ka maghilom. Ano mo kayo sabi? Saan ako ni mo, ha? Usa ba? Tabunin ako baba. Sige, balik ka. Ikaw Ge. ba? Ibalik kay kisa na ko na yung kamot, ge. Ge. What you kay respeto, no? Mua, ikirespeto na ko. Kinikis kagkalit ang ganyan. Pero pasagdi na lang, sa gayon nga makasalaon niya may si Facundo, ikaw, kamungutan ng mga trabahante din sa asyenda, muyukbo na unya mo nako. Aksyon takabalaka ni mo style yan, ha? Karon palang gani, nga wa pa mo pakasal. Taas naman kay mong tanaw sa mong kagalingon. Sa mo pakaslan ka ni bro, nako. Murag, daog-daogon na tingali niya minimo, klaro kayo. Angay lang at tahuron ko ninyo, kay asawa na unya ko ni Facundo. Kumahin na yun. Ipaniguro ko ka na. Kung way makababag. Dili na makababag pa si Christina mo. Sure ka? Nga si Christine mo babag? Basta? Isip-isip yan, ha? Kung may isip ka, isip-isip. Shit! Hoy! Ellie! Ellie, huwat ako, oy! Usa may buti may pasapos sa imong isulti, ha? Ellie, usa ba? Huwat ako! Wisit na daw na ay. Ellie, usa ba? Ellie! Ellie, huwat ako! Asa ka paingon, oy! Bahala ka di ay. Nausap na kaya na. Kung ibaw pa lang kang ingon, na di ka. Di, unta kong makras mo. Bahala ka. Bug. Bukat yung gilokdoan ni Bayana na. Kalit sa gabuutang tinaguan na ako na. Natay ubang ang utok kanina, ha? Ellie! Ellie, huwat taon ako! Ikapoy na ko gugod ni mo, ha? Hoy! Kami na sa ba? Joke kami tao to! Joke naman good to good! Ikaw ba? Kusuki ka magbinuang, unya mabawsan ka, masuko ka! Sige ka, mahiubos na ko nimo! Ang pisit ay... Mihunong? Dili ko makuha ang iyang pagsali pag-usap. Kaya tingalig ko sa isumbong ka, Facundo. Joke na to? Ikaw, ha? Ikaw ba? Hapit na ko ubos ni mo, ha? Kaya sa ba mahitabo, ha? Nga, nangaway ko ni Bisan Kinsa din sa asyenda? Ha? Karuday, nako. Nangaway ko? Kiwa ba day? Tiyabo. Joke naman good to good. Joke. Gitripan rata ka. Kung unsay mamahimo ni mong reaksyon. Sure? Lagi. Inod? Siya ba? Di mo pakasal ni bro nako Facundo? Sige, sa mga nga iyang pakaslan, no?
Usara ko ka-ordinaryong babae sa probinsya. Simple lang. Dili sexy. Dili gwapa. Di ba, uy? Taga-probinsya ra ka, pero gwapa kay ka, uy. Ikaw ang ginigagwapahan din sa sinda. Di manggod. Butang lagi. Bisan di pa ka siksi, pero ngayon kika sa tanaw na mong gisulob, sulob kag mga nindot kayo, ngayon kika. Tinood. Gwapa ko bisan dili ko puti. Lagi, lumiki ka. Ang ayan, ang tagtarong iliba. Lagi. Ang ayan ako sa ako sinuloban. Oo, uy! Som ni siya. Si salig siyang kagalingon eh. Mingon gani kung ikay ginagwapahan din eh, tuhoy ko. Kay mo gani tinood. Oh, uy, hala. Ha? No, lagi na siya di ay. No, lagi na siya. Ha, kisa man. Hi, Ali. Si Teacher Jane. Katong maestra nga apo ni natin siyang. Kupag na niyo. Oops. Ay, nagasuod ba yung tani sila ni Bro Pakundo, di ba? Di ba? Sila dua, nagasuod mo sila. Pero nasahin na siya dito syudad. Di alagi siya. Ay, kung hindi nga mabalik ni siya din eh. Hala, magasuod na sila balik ni Bro Pakundo. Di asa kaya na ha? Totaon lang tamo mauli, kaya pasun sa nakos Teacher Jane. To sa paingon dito? Naradis Bro Pakundo na ko dito sunahan. Ug paingon sa si Teacher Jane dito. Ah! Di asa ka! Di asa ka! Animal. Wiset yun ka, Ellie. Matod ni mo nga ako'y kinagwapahan din eh. Pero naabot lang ka ng biset ng maestra. Gibiyaan ako ni mo. Shit. Dili na bagid mahurot ang ako mga karibal sa kalibutan ngadto ni Facundo. Nawa na unta sa kundan si Christine. Pero may balik sa kinambuset na Teacher Jean. Makalagot. Oh, salamat aning kape, Manang Dinsyang. Ay, way sa pa yan, sir, oy. Pasensya na kay murag lawg naman tingali na, sir, oy. Kay katapusan naman ang akong nabukbugikan sa termos god. Magtingob manggog kukutaw og kape o baka si kwate o niya isod ining termos alang sa mga trabahante nga ganahang mga pi. Uy, kasumnang. Salamat, sir, ha? Ay, nadugay man si Jenny, uy. Ha? Si Jenny? Oo, nauli man gikan sa syudad. Ganinang buntag yun naabot. Hi. Maayong hapon, Sir Facundo. Oh, Jen. Hi, kumusta? Mura na ko katuhoon sa ilang giingon nga lisod yung halinon ang mga maestra. Membro na tingali ko ani sa matiguang daga. And why is that? Ay unsaon, sir, nga wa pa man gyud in taon na hinigugma gud hangtod karon. Makauya basad gud din ng talawan man naglaki. Mura magbata nga mudagan kun may manguyab na. Ma, siya gyud ipanapi gyud ma. Ay unsa man di ay. Mura magsikin sa akong gitabian nga si Sir Facundo raman. Bisa na ma. So, single ka paghihapon eh, hantod ka ron. Shh, sir. Daghanon niya ang makabati, sir. Mauwaw ta. Ay, ni adi ay, may dakong pan. Pinalit ako gikan sa lungsod. Ay, pasensya na nga kanara akong daha. Wa magug ko mahibaw nga na adi ay ka. It's okay. Busog pasad ko. Ako, Ma'am Jane. Gutom ko. Pwede mo ngayo? Yeah, sure. Ni Ao. Pwede pa hungit? Ikaw gyud, Ellie. Huwag gyud gapon ka mausab, ha? Pero ikaw nausag na ka. Ha? Huwa ka, no? Usab, uy. Samot ka kagwapa. Magigtang ka sa syudad. Kagwapa gitingali ng syudad, sa? Samot ka kagwapa sa akong tanaw, God. Aw, mubati na di unya digbalik kay anhin naman ni si mutudlo. Dinis ato. Ha? Tingin na ka, Ma'am Jane? Wala. Nabalik na ka? Ha? Nabalik na din ang pinakagwapa din sa atong dapit. Ha? Bro! Naana sa kay ma'am, nga duwawon. Facundo? Ay. Dili pa ba ta mamauli? Hapon na. Tingali ka na mangit-ngitan na ta sa dan.
Gisultihan na ako si Eli kaganina nga mamauli na mo. Dungan ta. No, I'm staying. Ani ko din karon matug. O giandam na ni manang dinsang mga akong payag nga dula sa ila. No, dili ko masugod. Kinahanglan nga, dungan ta sa pagpauli na magbalik sa mansyon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!